Nay Cobra, boss. Ah, boss. Pila. 20 ra, boss. Palit ang isa. Bruh. Isa man ni boss, abrihan. Basi ganahan ka, buka. Oh, dili lang ta magpilosopo og tuwag, boss. Di man ko pilosopo, boss. Ina nila yung gumanunte. Isa man ni boss, isudog sila pe. Ayaw, isudog sa ako, basi mapaakan ko. Pre. Ayaw samok-samok, pre. Kaya na ako'y gitanaw, pre. Pre. Kahiyan mo ko ba? Ayaw samok-samok. Kaya nagitanaw, basi mawan eh. Unsa man dahil mo gitanaw diha, pre? Nag-utang amigas. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Ay, kupi ko blanca, boss. Na, boss. Pila ka bupi mo? Ay, di kong palit, boss. Mutahan na rin ko. At kunahan palit. Paluha ka. Layas dito. Ayaw ko giyan mo nga mo ng kabuhang ni mo. Pre, na ako'y magic na mo, pre. Kining margarin, akong pawalaon. Saan man mo, pre? Akong orasyonan, pre. Paminaw, pre, ha? Bruh. Orasyon dilampay. Madala ugat. Hikap-hikap. Tutoy. Dapi-dapis. Tamyat. Tutuki, pre. Tutuki, pre. Wala lagi, pre. Tutuki, pre. Tutuk, pre. Tutuk, pre. Oh, no, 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 no. Uy, bagsak!